Hello Radio Vloggers! Welcome back to Radio Vlog. And we're back guys para sa drama nga kini akong soliran no. One episode lang na siya guys no. So ako nag-experiment ko guys akong channel no. Nag-upload ko diri mga drama guys nga per one episodes lang like soliran, sandumanan, what's the style of pasultihon. Para madungagan ang atong mga contents diri guys no kay gamay ra gitag mga content manang atong paningkamutan no nga maka-upload ta kada adlaw ani guys nga mga drama. Pag magsugod na ang drama guys no in 4 to 5 minutes paki-forward na lang no kung gusto niyo daw madunggan ang drama. Kaagi ni Leia guys og legal problems gyud ni siya guys no. So si Leia guys, membro sa broken family. So di naman guro ni bag-o ninyo guys no. I'm sure naapod ko rin mga naminaw na to no nga membro sa broken family. Og ang maepektuhan jud ani guys no, ang mga anak kay apektado jud kaayo si Leia guys no. Kay nagdako pala siya no sa iyahang stepfather pero wala sa damhang pagkahitabo guys nagkita ang iyang real dad no, iyang real nga papa og ang iyahang mama og adunay something spark guys no between sa iyahang papa og sa iyahang mama. So nagkabalikan sila guys no og mao ni karon problema ni Leia guys kay di masugot ang iyang stepfather nga magbalik sila no ug gani nibahad pa ni siya guys nga dili lang gyud kuno sila pakita nako. So suko gyud kaayo si kuan guys no ang iyang stepfather kay unsaon man pud di ay nga mao man ni ang nagpadako niya guys. Anyway para inyo masabtan guys no kinatibok ang istorya palihog na lang kog paminaw no gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. So pa nay habol dire guys no anang sa katungod no. O mo lagi to guys di mo sugot ang iyang stepfather no o gusto ni siya nga kuan guys no magpabayad. So ayan guys no. So aduna gahay mahitabuan ni guys nga pagbayad unsa ga mahitabuan ni guys no ni Leia sa kamot sa iyahang stepfather nga nasuko ra ba ni sa iyang mama. Maapil gani sa iyang kasuko guys. Dili ba gani siya marip simo ni ang pahimungtan guys no. Dili nabay mga inana guys no nga kuan kumo nakay na siya no nga marip sila sa ilang stepfather og samot na ni karon guys no kay nagkabalikan ang iyang parents og naa siya karon sa iyang stepfather. So mao ni guys no ang istorya nga inyo madunggan karong adlaw diri sa kini akong soliran kaagi ni Leia guys no sa iyang masalimuot nga kinabuhi. And sa last part ani guys no of course madunggan nato ang tambag ni Attorney Elaine Bathan. So I think di na ta maglangan guys no ato nang madunggan dayon ang drama again. This is kini ang akong soliran for today's episode guys January 6, 2024. Happy listening. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Leia, 18 years old. Minyo og mabdos ko karon. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Puntulikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong inahan og sa kiila kong amahan. Nagbuwag mo gud sila. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Manarbaho ka, ma? Nagkadagko na ang imo mga manghod nga mga anak namo ni tito nimo Efren. Og nangiskwela na sad. Dili na madasa kita ni Efren ang mga gastuhan nato dinhi. Tulo baya ng anak namo. Nya ikaw pa nga anak nako sa wa pa mi si Efren. Kinsa masabday nga akong papa, ma? Aron unta ba makatabang-tabang siya sa akong pag-eskwela. Kay luoy po tuod si Tito Efren nga siya nagasto nako. Sukad sa gamay pa kong bata. Unya, dili baya ko niya anak. Maong gidawat ko ang pagpangulitaw niya sa una.
Tungod kay ni ako siya nga mga mahan siya nimo. Kay kun wa pa, dili na ako irisgo ang atong kinabuhi uban niya. Maong gikan sa wa ka pay tuig, nagtipon nami. Hangtod nga nakabato na sad mi og mga anak, hangtod karon. Unya, musugot ka si Tito Efren nga manarbaho ka ma? Nakasulti na may bahay ni ana. Dili unta siya mo sugot apan dili na gyud mahimo nga siya lay mangita. Dili ka paigo sa atong mga panginahanglan. Basig makaundang pa mo sa inyong pag-eskwela. Di ko gusto nga makaundang sa pag-eskwela, ma. Mao gani, ayaw na ko ninyong pugni ang mga manarbaho ko. Ikaw rin bahala sa imong mga manghod ha, Lia. Ma. Nagchat ang mama ni Mulia? Usahay, Tito Efren. Kaya nga naman di ay. Nausap naman sa mama ni mo eh. Tagsa naman mo chat na ako. Ha? Aw, basin busy lang sa trabaho dito. Hey, busy ba oroy? Nga mo'y sabot na mo nga, tugtan ko siyang manarbaho, basta dili na mo putlo ng among komunikasyon. Basin, gidili ang cellphone sa trabaho ni mama, Tito. Nga nung malagi sa primero, sige man siyang mukontak na ako. Mag-video call pa ganim eh. Mabay mo unag panawag. Pero karon, nausab naman. Tagsa na lang gani mo kontak na ako. Magsige pagdaldali o putol sa mong panagsulti. Sige lang, Tito. Kung mo kontak si mama na ako niyang sultihan na imong giingon. Pero nagtuuragit ko nga busy lang si mama sa iyang trabaho, Tito. O baka ha, gibawalan sa iyang amo sa paggamit og cellphone. Mayo lang kung taliya. Kay, na! Tito Efren. Mao ba? Nakabantay di ay si Tito Efren nimo? O ma, ngano di isad ka? Nga nausap naman ko ang imong tinagdan kang Tito Efren. Ngano ma? Siguro. Mas ikaw ang angay nga unang mahibaw ni Lia. Ha? Nga naman ma? Unsa man na? Kuan. Nagkita mi pag-usab ni Papa nimo. Ha? Tinuod ma? O lagi. Og nag-iipon na mi karong pagbalik. Hala ka ma. Unya, si Tito Efren? Kami? Ano eh? Naglibog sit ko ma. Ang iba kong malipay nga nakita na mo balik sa akong papa. O mabala ka ko tungod sa atong sitwasyon. Kutob nga ato pa kining matago kang Tito Efren nimo. Tagoon ta kini ha, Lia. Paningkamutan nato nga kita lang si Papa nimo ang nahibaw ni ining among panagbalik. Ma. Ayan, nadungga na to guys ang first part no sa atong drama guys. Sinsya na guys no kay magpakita tano in between tungod kay para safe ang atong channel guys. Since daghan na mga mga channel ang nag-upload ani nga drama guys no mo nang kinalang daghag mausab ni siya no. Ug mao no to guys no nagkabalik ang iyang mga ginikanan. Mixed emotion. Sabtan yun ako si Lia guys no kung angay ba siya malipay o mag-uol. Kung kamo si Lia guys, angay ba mo malipay o mag-uol nga nagbalik na ang imuhang mga ginikanan? Pero unsaon na lang si kuan ang iyang stepfather nga for 18 years maoro ba niya nagsuporta niya guys no nagpakaon ug dili lang kay siya kung di na pa iyang tulo ka igsuon. So unsa ga ang sangputana ani guys no? Unsa po ga ang kapalaran ni Lia sa kamot sa iyang stepfather? Dili baga siya ang mao ang pahimungtan ini nga nagkabalik ra ba sila kay matud pa sa iyang linya guys. Dili lang yun sila magpakita nako. So ma-feel na to guys no kung unsa siya kasuko. So unsa ang sunod mahitabo guys? Padayon ta. Tinuod ang akong gipati. Naglibog ko. Kung angay ba ko malipay nga nagkita o nagkauli na ang akong mama o papa. O mabalaga ko sa among kahimtang nga ni ami sa pag-atiman sa among ama-ama. Diin may tuloy pa ko kamangod nga anak nilang mama. Gipaningkamutan gid unta namo ni mama nga dili may bahaw ang akong ama-ama sa tanan. Apan ingon pa nila, wa man gid kunoy aso nga makungkong. Unya,
Maudi ay! Maudi ay! Gusto na, Tito Efren! Nangabuak ng inyong mga butang ni Mama! Ikaw, Lia. May kasayuran ka ba nga nag-uli na niya ang imong mama o sa imong amahan? Karon lang, naimag ko gisultihan, Tito. Uy, ikaw ba gustong inahani mo? Human sa tanan. Human sa kong pagluwas niya. Siyang sitwasyon ka ni Ando niyang gibiyaan siya sa imong amahan. Niyang nataw ka. Mauni niyang gibahos na ako. O karon, dili siya gusto mag-exulti na ako. Mapatay ko sila kung makita ko sila. Tito, Iman ina, dili ang Diyos lang mapakita na ako. Kaya manabla yun ko. Tito. Unsa? Ayaw lang di mo pakita ni Tito Efren, ma. Iba sinusay yung buhato ninyo ni Papa. Nakatabot ko sa gibati ni Tito Efren ni Mulia. Dili ko gyud siya mabasol kung mao na yung batiyo namo. Namong duhang papa nimo. Apan sa pagkatinuod lang, mas mahal ko ang imong amahan kay ni Tito Efren nimo. Ma. Ablebe! Kadiyot lang, pa. Dayon, Nadia. Oh, hi. Mao ba ni ang anak ninyo sa una nimong kapuyo? Dili. Anak ni Nia sa una niyang laki. Sa iyang gikuyugan karon. Tuod Lia, si Nadia. Ang gipuli ko kang mama nimo. Od kung magsulti pa mong mama nimo, ingna siya ha, nga may gipuli na ko niya. Huh, siya rin kamao. Og sultihin sa siya. Og ang imong amahan, nga maningil niya ko nila sa akong nagasto sa pagpadako nimo. Kasabot? Tito. Gilainan ko sa sulti sa akong ama-ama. Maong dihang nakauyab ko, nikuyog na ko o nagminyo ko. Apan gisamok-samok paghihapon ko sa akong ama-ama sa pagpaningil ko no sa akong amahan sa iyang pagpadako na ko. Og wala sabgud magpadahang akong mama o kwarta sa akong mga manghod. Ang akong mga pangutana, mao kini nga sunod. Unang pangutana, ang akong ama-ama na ang nibarog nga akong amahan, sukad sa wa pa ko na ko'y tuig. May katungod ba siyang maningil sa akong mga ginikanan sa tanan niyang naggastos pagpadako nako karon na nagbuwag na silang mama? Ikaduhang pangutana, wala mo padaog kwarta ang akong mama alang sa akong mga manghod, sukad nga pabayron siya sa akong ama-ama sa pagpadako nako. Pwede pa daay siyang pugson sa pagpangayo? Pila man sa bangangay pangayoon? Tulo ang akong manghod. Ikatulong pangutana, dili kasado ang akong mama ug ang akong stepfather. Magkapangayo ba og pugos ang akong stepfather kang mama o kwarta nga dili man sila kasal? Ikaupat og katapusan, may lain ni sab nga kaipon karon ang akong ama-ama. Og usa siya sa musulsul sa akong ama-ama sa pagpangayo og kwarta kang mama. Ingnon nilang muhatag na lang aron dili na sila magsamok. Gusto ba ko na nilang dipuhat? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Leia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling druga. Ayaw na dugaya ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612 @yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong
inyong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu. San Negros Oriental. 18 anyos ni si Lia ato ni Minyo ug buntis karon. Yes. Kaniyang suliran kabahin kini sa sitwasyon sa iyang inahan ug sa giila niyang amahan. Nagbuwag ko na sila. So Correct. punto legal kita karon attorney ni sumasa na batin tungkol sa drama. So, unang pangutana ni Lia. Ang akong ama-ama na ang nibarog nga akong amahan sukad sa wala pa kuno ko'y tuig. May katungod ba siyang maningil sa akong mga ginikanan sa tanang niyang nagasto pagpadako nako karon nga nagbuwag na silang mama? Actually, nakabasa ko ana no nga kung kusa nimo siyang gihatag actually dili pero naagyud sa law doc no sa family code nga pwede tang kapaningil sa tao nga obligado nga actually mo'y muhatag nato pero kabati pa malandungon kung ingon ana atong ang batasan no nga atong panahon nag-expecta nga kusa nya di ay to maningil di ay Pagbuwag, ka maningil na. na mo lagi na pahimungtan manggod lagi ang anak kay murang naglagot ka nga gibuwagan ko nimo nagbuwag tanya ka nang nagpakita kog kaayo nimo asas akong anak imong anak kadili unta ko obligado pero atong panahon nagugma may kanang nagpalabi unta ato no so bati kayo pamalandungon nga ingon ana atong batasan nga nagbuwag na mo pero legally speaking pero morally murang bati di ko ganahan sir kanang isipan na lang mga tabang to nimo sa bata nga kalain nagtubo, no? oy wa man sad kay sala ngadto niya ang nagbuwag imuha mang mama og siya di ba so Kaya mura ganahan. matong extension sa imong Yes. during that time your love and affection Correct. sa mama sa bata no kay uyab naman mo karon nga nagbuwag na mo medyo expected na nga mo bati na sa nang imong pagtan-aw nila pero kalimtay na lang to mga tabang nimong gata so sa mato mauna kay mama na part na siya sa inonta relationship no nga unsay imong mga problema tungod kay love ta ka pinangga ta ka ako sang mas possible sa uon no correct ikaduhang pangutana wala na mo padala og kwarta akong mama alang sa akong mga manghod sukad nga pabayron siya sa akong ama-ama sa pagpadako na nako pwede ba dahil siyang pugson sa pagpangayo pila man ang angay tulo nga akong manghod so ubali upat sila tanan no upat sila lagi pero ang atuang kuan ama-ama manggod niya di ba di ba doc mo man ni ang iyang naka kuan mo man ni nakabutang no nga pabayron siya siyang ama pero ikaw nga ang imuhang mama mo'y obligado no ani ni kung kinsa ang basic lang kung kinsa ang biological mother o father mao gyud na ang obligado nga muhatag og ayuda og suporta ngadto sa ilahang anak dili ka nang nangamahan or nanginahan dili sila pero kita nga nangamahan nanginahan kusa tang ning hatag di pud ta na lang maningil kay gihatag man na nato gyud wholeheartedly ngadto sa bata di man na ngadto sad sa mama na punta no so ang mama gyud mo'y obligado dili mo makapugos sa inyong stepfather or sa inyong ama-ama nga mohatag og suporta ninyo kay di man na ninyo sa tinuod nga papa okay ikatulong pangutana dili kasado ang akong mama ug ang akong stepfather yes makapangayo ba og pugos ang akong stepfather kang mama og kwarta nga dili man sila kasal dili kung dili sila kasal dili sila kapangayo pero muto katong I think manggod nagminaro siya kay kabalo pud siguro nakasulsul pud niya nga di ka kapangayo og suporta pero makapangayo kag bayad sa katong iyahang pagtabang ug paghatag og suporta ngadto ninyo kay ang mama man nimo katong iyahang kapuyo sa una ka relasyon sa una maoy obligado pero makadepensa pud imo nga mga ko na ngayo nimo wa man ti kasugua so wa koy utang nimo kusa man na nimong gihatag ngadto sa imuhang sa mga bata kay nangamahan atong panahon nangamahan ka man okay yes ikaw pa to katapos sa pangutana may lain na sab nga kaipon karon ang akong ama-ama ug usa siya sa musulsol sa akong ama-ama sa pagpangayo og kwarta kang mama ingnon nilang muhatag na lang aron dili na sila magsamok-samok gusto ba gyud ang ilang gibuhat actually pwede ra gyud na ninyo siya file na lang sa
sa imuhang mama no ug violence against women and children. Kay samo kay siya kay para Extortion. naa say Extortion na. naman ni oy para naa say permanent protection order nga di na makasamo kay kani iyang gibuhat. Di man is kwarta na dok ba para nako. Ang iyang gibuhat kaning ang iyang gibuhat is pagpanimaos naman lang ni panabla naman lang ni panghasol naman lang ni pagpagawas naman lang ni siyang kalagot ba nga gabuwag sila di man ikabahin sa kwarta. Klaro man no. Maagad. So kanang ug unsa gani no iki-file na lang na sa permanent protection order oy para dili na magsigig hasol ang imuhang stepfather sa imuhang mama ug ninyo unya. Maulaw sa tabay oy, mabay, Lagi. maulaw sa kabay oy. Mangayo kag kwarta sa Tinuod. imong kanhi uyab, no? From the Nya, standpoint Naana kay uyab ron lain. Una, ay, pait usahay ba magbuwag tas may buo di ta maguli ay mga butang, di ta maningil sa ato ang mga nahatag kay susko sa atong panahon na no, heartily given man to. So ayaw na. Move on gani ta, biyain na tanan. Mao. Kwarta ra na, butang ra na, makita ra na nato, ayaw na, no? Dili labi na kung gigamit pud sa sakto ug maayo. No, wa pud mo abusare, no? Kato gihatag man na sa mga bata sa ato ang letter sender no as children ya. Nangamahan man siya, di na lang unta, di ba? Yes. Okay, mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Araman. Daghang salamat ug Maayong adlaw. And so ayan guys, nasabtan nato ano ang first part sa atong kini akong full episode na pala to no. Sa atong drama guys nga kini akong soliran no. For today's video, January 6, 2024. So gisulsulan pala to guys no, si Kuan ang iyang stepfather sa iyang stepmother na po niya karon nga magpabayad sa gasto. So nasabtan nato no nga Kuan pala no, ang iyang pagtabang pala sa una is dili siya no buong puso usang loob kundi Kuan lang tungod kay mahal ang gud niya ang iyang partner no nga mama ni Lia mao to. Pero karon nga wala na, nawa na pod ang iyang pagmahal no sa ilahang mga anak ini. So grabe no, upat pala sila kabuok gibuhi sa iyang stepfather. Pero nawalay silbi no ang pagpadakuan ni guys kay magpabayad naman siya noon sa iyang nagasto. So walay matawag ani no nga utang kabubuton, mawa ang pagmahal no ni Lia guys iyang stepfather. Miskay pag kuan pata na ayang tan-aw anay no pag treat is tinuod nga amahan, pero karon nausab na kay kuan man gusto naman siyang magpabayad, pero matod pa ni Attorney Elaine Bathan guys nga dili na lang yun ang ngayon no magpabayad siya kay syempre ni kuan ba siya ni barog ba siya istip amahan. So mawalay silbi no ang pila ka tuig nga magpagpadako niya guys no pagpakaon kay karon magpabayad na lang. Pero mawala gito matud pa niya dala na pud kuno ni sa sulsul sa iyahang stepmother. Pero matud pa ni Attorney Elaine Bathan guys no sama sa tungadunggan dili man obligado no ang mama ni Lia nga magbayran to niya no ang iyahang ex no kay wa man siya nangayo ato kusang loob man to niya o kana panoon nga na siya matawag nga anak kay kuan naman siya naman ang magpadako no kay isa ka tuig pa man ini sa iyang mga kamot no. Grabe, so pila ka tuig ay nagpakaon si ni guys si Efren 18 years og hangtod karon nga buntis na si Lia sa iyahang boyfriend nga. Pero dili ang stepfather ha. So namenyo ni si Lia guys no. At the age of 18, so bata pa kaayo siya.
Pero legal age na, pwede na makasal. So unsag hang kahinatnan ani guys no? Kuwaon gahan ni sila sa iyahang tinuod nga ginikanan or pasagdaan na lang nga ang sitwasyon no, ngayon ato na lang perminti nga na siya sa iyang stepfather. Pero wala po na ingon sa istorya no kung naabas sila anak. Og matod pa ni attorney Alin Bathan nga pwede man kuno siya na magpakuan og attorney para kuan para dili na sila mahasol no. Maghimo siya restraining order nga layuan na sila sa iyang stepfather o dili na hasulon. E kung iyaning buhaton, what? Makasuhan ba guys? Nagtarong to paminaw eh. So I think that's all for today. Nadugan ninyo guys no ang atong episode karong adlaw. Ugo niya mag-upload na po ta para sa handumanan. Aman. Ha? Lakaw mo ko karon. Ito lang ko kami din mo yapon kana ko magpaslan. Yapoy pulos pagpasulod pa kaon niya magpaslan. Sunod na man ako ila ka karon mo ato kog sa tubay. Oh. Mag-renew ko sa akong permit. Sunod na.